Nagnihit karon ang supply sa karne sa Tabunok Public Market sa Dakbayan sa Talisay, apan bisan pa niini nagpabilin gihapong ubos ang presyo sa mga karne. Si Chelo Valiana sa report. Giagwanta lang una sa mga meat vendor ang pagsaka sa presyo sa karneng baboy sa ilang gikumprahan. Sa kamerkaduhan sa silingang mga dakbayan sa Talisay, tag 220 pesos na ang presyo sa kilo sa karneng baboy. Apan sa Tabunok Public Market, nagpabilin gihapon kining 210 pesos ang kilo. Giangkon hinuon sa pipila ka mga meat vendors nga wa sila magkahiusa sa presyo kay adu naman gani uban kanila mibaligya sa karneng baboy sa tag 200 pesos lang matag kilo. Kung mabugatan na sila sa presyo, posibleng paumintuhan nila og 5 o 10 pesos. Ang buto, wala pa may mandar sa mga amo dire. Mag-agad rami sa mga amo. Sa iyang kumprada ba sa baboy na. Karon madapa man. So karon murag mo dito tayo mig-G, sir. Sakto pa, 110. O 20 or kuan ba 5 ba ka. Depende lang sa kuan dire, dagan sa kuan. Samtang nimenos karon ang presyo sa karning baka. Kaniadto tag 300 pesos ang kilo apan sugod sa miaging semana tag 280 pesos na lang. Samtang mi us-usab ang presyo sa dressed chicken. Nagduwa-duwa ang presyo sa matag kilo sa manok gikan sa 145 pesos ngadto na sa 150 pesos matag kilo. Hinuon ang cuts up kung gipira-piraso na sama sa pitso paa pako nga tag 160 pesos ang presyo sa matag kilo. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.